and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ania ang katapusang sumpay ning sugildanon, ang kabilin. Ayaw ka makahadlok. Sa gikaingon ko na. Nasayod ko sa akong pagabuhaton. Ug tungod sa akong dakong gugma ni Moana. Mabatay na kung mamatay. Sindo! Igsuon ko! Hain si Moana! Aniyara sa sabang ko, Sindo! Moana! Sendo! Ay, nagkamot ni tatay kadyo! Niara! Mao ni imong gipangita, di ba? Doon dire! Buhi si Moana! Aniya! Nagaw! Doon siya! Sendo! Shh! Sige na. Ito ka. Luwas ka na. Sige. Dagan. Palayo na din mo na. Ha? Tunay bomba kining garapon na gigunitan ko. Sendo! Sendo! Ayaw! Mahal ko ikaw, Moana. Mahal ko kayo ikaw. Sendo mo! Anong ko ni mo? Ayaw pag-unong ka na ako. Kinahanglan nga matapos na kining pagkademonyo sa kong igsuon. Ug kinilang ang paagi aron matapos kining tanan. Pero mamatay ka, Sendo! Mawa ka kanako! Dili ko igsupayon. Basta timan nilang. Moana. Mahal ko kayo ikaw, Moana. Sendo! Sendo, ayaw, please! Nakaw na. Sendo, dili ko! Nakaw na. Dili ko! Palayo na din eh. Mamatay! Moana. Wala! Pasag di kami! Tapos na mo kining tanan! Sendo, dili ko! Dili ko! Nakaw na. Biya na, Moana. Sige na. Sendo! Nakaw na. Please. Nakaw na, Moana. Sendo, mahal ko kay ikaw! Kung mahal ko di mo, palayo na. Sige na. Sendo! Mahal ko kayo ikaw, Moana. Timani ka na. Nice one. Kailag sa ko na. Biliban ako sa inyong gugma. Niya, gibutang ko na sa yuta ang dakong kahon. O ang sud niya na, mao ang garapon. Yan naa ang kamot ni Tatay Kadyo. Okay. Biya na din. Abasa si Moana. Aha, Biya na din. manisim yun. Nihila ka. Biya na din. Sunda si Moana, bugo ka ba? Ha? Mahal ni mo si Moana din. Mahal mo siya. Tugutan na ni mo nga mamatay sa ako magamot. Ha? Samtang nakapugong pa ko. Lakaw na! Dili ko tugutan na magpabili ng imong kanautan. Animal ka! Di apa? Inisa ng imong. Ginoo ko! Ayaw pasagdi si Sendo. Tabangin siya, Diyos ko. Maluoy ka, Lord. Please, tabangin siya. Ayaw itugot nga dunay usa ka nila nga matay. Ayaw, Diyos ko. Ay, kanyod! Gipagita kini mo ang imong kamatayon, Sindo. Gipagita mo ang imong kamatayon. Ha?
Ikalipay ko nga mamatay sa mga kamot sa akong mahal nga igsoon. Sige, patya ko. Patya ko man si Simeon. Aron hingpit ng imong kalipay. O na'y sindo nga imong igsoon nga babag sa imong tinguha sa tanan. Ilabi na kang muana. Pwes mamatay ka! Daddy! Daddy, ganun nabuhat mo, kinikan ako! Sir Jimmy, oy! Mayo kay kamong duha giyon ang niya din eh. Nagpasalba lang ko. Sir Jimmy, kung sa'yo pasabot din eh. Aun sa pamanday ay sindo. Bugo ka! Gisundan ko ikaw uman sa akong mga sako. Wa ka lang mahibaw. Kung sa dihang nakita na mo nga wa yun din ang mga sakop ni Simeon. Maong niya, ni Ami, karon tapuson kamong duha. Dad, ayaw! Dad, ayaw! Daddy! Sir Jimmy! Kinsay! Kinsa! Oh, Steph! Oh, ako Simeon. Ako Sim. Hayop ka, Steph! Gipasil mo ako nga mahal! Dili pa na igosig ka, demonyo mo, ana! Oh, O kaning angay ka niya! Daddy! Hayop ka, Steph! Hayop ka! Yung mong gipasil lang ako nga mahal! Sagbahis ka, Steph. Hilam! sa ipasabot ni Steph. Ha? Anong niya mo? Nganong niya mo? Nialayon ka, Steph. Nganong niya mo? Tungod sa akong kautukan, Sim. Oh, ha? Gigamit ko ang akong lawas aron makuha ko ang simpatiya ining mga tawana. Og niya, ako na ang ilang amo. Og nakabaos na ko sa demonyo. Ha? Patay na ang animal. Og karon, kamo na sa akong pamatyon. Sulti ni ka. Oh, unsa ka nagibuhat mo, Simeon? Hmm? Dili sa inyo niya na kasayon. Dili! Punit na ko! Dali! Gano'n kini! Gano'n kini! Iko ninyo kayo! Iko ninyo kayo! Sindo! Sindo! Tanawang iyo mo, Sindo! Ang kamot ka na ni Tatay Kadyo! Iyang gigunitan! Oy, magkapiong sa kung naong karong... Wow! Wow! Mamatay ka! Wow! Ayaw! Ayaw! Buhis! Sindo! Simeon! Buhis! Ayaw! Ayaw kang nilabot! Ha! Hayop ka man ng Simeon! Dili mo ako kaya! Oh! Bayong nagkatol kung kinimong doong kamot! Aniya! Wow! Ang akong tuong kamot! Mamatay ka, Sindo! Mamatay ka! Dili! Tatay Kadyo! Masaylo ako! Wow! Kasakit! Ang kamot si Tatay Kadyo! Ang kamot ka rin ni Tatay Kadyo! Niliyong! Ayan! Unsay! Simeon, Tatay Kadyo! sobra na ang imong pagkadauta. O dili ko katugutan nga mismo sa imong mga kamot mapatay mo ang imong pinanggang igsoon. Ako ang mutapos kanimo. Mahal ko, anak. Aka na! Aniya, paingon ka na ako, kainit Nabuhi ka sa lana. Ug sa lana ka usab mamatay. Tatay Kadyo! Ba't
Panay Simeon! Panay Simeon! Nagulitan ni mo ang tugong kamot. Dili ko tugod ka mawaga! Mahal ko kayo, ikaw, Manoy! Tapos na! Ayaw! Ayaw lang katang imong kamot! Sando! Sando! Wana si Panay Simeon! Sandong! Ang imong tuong kamot! Ganong doon ko itong kamot! Ganong... Sando! Sando to na yan sa kanikawa sa imong tuong kamot! Tay kadyo! Tay kadyo! Tay! Tawaton ko kinitay kadyo! Tawaton ko ang imong kabilin! Sando! Og dinhi makikala natapos ang sugidlanon. Kabilin. Sinuwat ni Jojo Alegre Buron. Direksyon Jennifer Dato Binyosa. Spinner Ariel Bangkao. Soundman Ricky Garing. Audio editor Lloyd Gabiana. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit kaninyo, ani ang mga artista nga naghatag kinabuhi ning maong sugilanon. Sa papel ni Butoy, Alan Gulyat Nacorda, Simeon Francis Eliaga Esparis, Jimmy Ogsindo, Oje Kumpok Rakasa, Moana, Princess Nacorda, Steph og Lula Edad, Jaylee Haka, ug sa papel ni Kadjo, gida sa dakong katakos ni Ricky Porcelo Bangis Karing. Dinin lang kutob, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini maong sugilanon dalit kaninyo sa RMN Drama. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!